Ay, puwerte ko ta lamang mo niyan dumaan merindalan, puro na sana tinapay. Alam, makiminalibot na, lagi kray lamang. Tawa lamang dyan na kung anong duma. Ay, nadangog tulo sa kuyang kahagada. Lagi cry, tabi, lagi cry, lagi cry. Ay, mari na tabi, manoy! Lagi cry. Ay, salamat, may paratinda. Ay, uni mo nagad. Ay, nakatataang. Lagi cry, tabi, boss. Lagi cry, ay, barato na ini. Kakaiba ang lagi cry mo, halat ka. Ngunit tabi, 5 bulan. Ay, hindi man 5 bulan. 5 bulan. Natagal yung mga matagaso naman ang lagi cry mo. Hybrid yan, boss. Kaliguan. Oo, Pag 5 isinap na bulan. ano masapaw. Masapugan. Mas masapog ka sa masapog. 5 bulan ang boss. Alat ka ta. 20 siya na kayan ang lata. 20 ang lata. 20 ang lata. Barato na. Uni, boss. Alat ka, sige. Iyan na ay, dulda ko. Halabaon! Nakamuting ka. Eh, mali ni pwede, boss, na, ano, putulon. Ha? Dahil man pwede na putulon. Kuragong pati bata, tikuon. Yan. Diyos ko. Araw kayo na, may mga muyaw kan mga tiko. Ayan. Mura man ko tayo na eh. Iyan, 3 bulan pa sana iyan sa daga. Patiguan man ho, tulugo na sa radayuton. Tagil-tail, inabot ito kang tag-uran. Patiguan. Una, Ini 3 bulan pa sa 3 nene. bulan iyan, inabot ang kang tag-init mo na nag-uran-uran. Balanse. Kapag harapis kang kamuting kahoy tabi, anong na bulan, pito, ang kamuting kahoy, anuan? I-plus mo ito. Dahil pangano ko tapos, sige mo kaya ang sabal-sabal. Tulo plus 5, 5. ay 8 bulan. Tama man. Yan. Inay, dahil kung man pinutol, tamadali maglapa. Kuri kung mabakal ka inay, barato yan. Pira ine? 40. 40 pesos. Andangaw. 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 Ang laban na iniopiraan. Ya, ikaw man daw ang magtanong kay kamuting kahoy. Kung putulon mo, lugi baga. Ini duda ko kung kamuting kahoy mong ini oh. Ata na. Baka kung sa'yo mo naman sana ini oh, pinururok naman dyan. Isap na mo yan. Dangugan ninda. Uyug-uyugon mo at matagas pa sa lapa. Lumumoy man niling kamuting kahoy mong ini, matagaso na. Pisos, patian paril mo yan ang magudat. Tigtitindahan ka na nga, makaalo ka pa. Natataiba man nga niyang kamuting kahoy mo, burubot lang man daw ang kamuting kahoy, ito, hindi baga iba man. Hybrid yan eh, hinugasan na yan. Why, dahil matabi piguhugasan ng kamuting kahoy. Ikaw na daw naman yung mga daga. Pag masabla ka na, Yan o. saka huhugasan. Alangan man magpasanaw ka na madagaon. Isusok marimusik madagaon. Kung mabakal ka, Bata tiku umpa. dangaw na yan, kung pirang dangaw, ako rin dangaw. 40 ang dangaw. Dahil para nga sula ko naman sarong mabakal ako kang dakulon. Bultadanan, dumantindanan naman sa iba. Dahil man ako kayo ni mabakal. Bataw niyo, uyug-uyugon mo ano. Galing mababaw. Lagi cry! Lagi cry! Libutan na dawan. Dahil man ako kayo ni mabakal. Iwawalat mo pa ini. Dalawin mo pa ang tulungan na kunyan Sa o. unahan, kung dahil ka mabakal, itaw ko sa imo, lagi cry! Kamuting kahoy na nagas na. Kakaiba na hybrid. Kaya hybrid na kamuting kahoy.